Good morning. So karon kay sayo sa kabuntagon magminyanitang ni. Apas ko sa bata ni Helen. Ano si Dede ini oday. Tata na, kana sila. Bye-bye, princess. Goodbye. Goodbye. Naman sa ilalong. Ha? Mama, ako Awan. Dili ko sila guban. La na ibulan oh. Ganina, raman alas 10. Alas 10 ah. Muning nag-apas na ko guys. Si Dudong. Anak ni Helen. Dagan sila dong. Hello guys. Good morning diha. Na si Maring. Brother Orlando, happy birthday to you. Inaot na ang Diyos, mahanapin mo. Among iyang ko nga ikaw hatagan sa yung kalawasan. Minsan nasa ka, iamo ko ikaw among giawitan, ing sayo kabuntagon. Ang Diyos yung kahayag, naglamdag ning lupa.
Ihalal ko kanimo ang biton sa langit sa iyong tabong tago sana'y mo na igsoon o ganing awit sa Diyos ang kahayag ning kandila o ganing awit tagaroon aron magmabola ang kalina magpadayo Sa imong kaayong kaluoy, itanaw mo, sa dakong kay muot, hindi mo magilingban. Diya sa Mapua, nga among giawitan, sa iyang adlawng natawhan. Lando Enterina, ubos mong mga alagad, ang iyong nang mga daygon, unta ang ngalan. Diya kaniya, pinagi sa pagdanga. Ining among ipangayon, matagan sa kabasko, sa lawas. Tungkol sa pag-ampo kong banabang, idangan kanimo, Ginoo. Ining among ipangayon kanimo. mahayag na ang langit sa kasilaw sa adlaw ubang mo na igsoon o baling awit sa Diyos kahilom sa tagnang matugnaw sa sayong kabuntago ihalad kanimo ang pagbati o pagigumang Kristohano inyong matagamtam sa tanang panahon nawatag itanong sa kahilan man sa inyong kasing-kasing ayaw na pagmadudahon kay kining among halad dilig yun nulubad sa kahangturan sa inyong pagkapuyo nga mag-inusara adunay tamis nga diwa sa pagigugma adunay pagkagan nga walay paglubad wala ang kahadlok sa inyong pagpuyo ning atong kalibutan inyo nang isabtan ang Kristohanong panaguban usa igsoon ayaw na pagmadudahon kay kining among halad diligon mulubad sa kahangturan
halina. Obo Ginoo mga grasya. Halina o kanto sa awitan ta, o gawitan ta, o gawitan ta, siya na awitan ta, o gawitan ta, o gawitan ta, si Orlando Enterina, adlaw kini, pililo na lang kanimo, sa among pagkakami, o awit alang kanimo, ako nga panginauton, na ikaw magmalipayo, kay mo awit kami, sa imong happy birthday, happy birthday! Adlaw kini, pililo na lang kanimo, o sa among pagkakami, muawit alang kanimo, ako nga paminauton, na ikaw magmalipayo, kay muawit kami, sa imong happy birthday, happy birthday! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nay ninong Orlando ninang Gloria alang sa kasaulugan sa adlaw natawhan ninong Orlando sa Ikapila tay? 76. ika 76 katuig sa iyong pagpuyo sa kalibutan. Anong happy birthday o ginapunta nga dugang pang mga katuigan nga moabot sa imong kinabuhi, ingon masa sa imong pamilya nga niya karon dire, o ingon masa kanamo Lord nga unta hatagan mo kaming tanan sa kabaskog sa among mga panglawas uban sa among mga pamilya Lord God. Una ni kabuntagon, daghang salamat kanimo Ginoo, o nung Orlando, happy birthday. O kana lang ako mga dahil pang pasalamat. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Lord, Abayadan ni mga. Huwag kang dama yan. Kaya. sino? Palingkod tao. Uy, dami na nung. Palingkod. Sabi ka balaki. O kisa pa mga pasalamat, mga pagdaig. A few moments later. Prepare na ilahang pagkaon. Dagan kasi sila ganda guys. Si humba la sa iyo pamtay ni anak humba na lagi. Ay pamahaw gini kay Pamahaw man ni spaghetti, nay soma, nay kamuti. kay silang handa oh. Pagkadaghan, nya daghan. Tapos Hello guys. hi. Hello guys, na guys. Pag-sure. Pag-sure dahil ina. Guys, hello guys. Oh, sama kay sini. Kaya kay vloggers ani oh. Antes na pagkapila. Kani di man ni vlog. Parang imo dyan po. Oh. Sure lang, happy birthday. Manamong langit no, nining takna sa kabuntagon. Kami magaday ko magpasalamat kanimo Ginoo. Salamat sa aming panahon, imong gihatag kanamo. Salamat sa Lord sa kabaskog sa among mga panglawas uban sa tagsa-tagsa namo ka mga pamilya Lord God. Uri ng kabuntagon Lord, ani kami karon nagkatigom sa balay ni Nong Orlando ug ninang Gloria alang sa kasaulugan sa adlaw nga natawhan ni Nong Orlando sa ikas 76 katuig sa iyong pagpuyo sa kalibutan.
Inaton ta Ginoo nga dugang pang mga katuigan nga moabot sa iyang kinabuhi. Og inman sa Lord sa iyang pamilya Lord God, og inman sa kanamo Lord nga niya karon nagkatigom. Og uban usab Lord ning mga pagkaon nga niya karon sa among atubangan. Salamat Ginoo sa mga kamot nga naghikay nini mga pagkaon nga among pagasaluhan karon. Kining tanan amahan amo kaning isalig pinaagi sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesus nga mo'y buhi ug naghari hangtod sa kangturan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy birthday to you. Daw na daw. Sorry, Eng. Sorry. Naman ko karon pa din pa. Uy, adto dito sa imong inahan, adto dito kay matagaan ka sa sudan. Titing, lakaw dito sa imong inahan do ulo. Kay aron mabutangan inyong plato sa sudan. Titing. Dito na naman mo. Len pangay ko plato palihog. Hello guys, sampay na. It's very lami. Naun ako sa Oh. Titing, sige na, day. Arami. Hoy, hindi pagkauna. Oh, ara oh. With milk. Aha. Black coffee. Itong unod. Dako ba? Libre yun sa inyo. Sabaw. Coffee. Sara ako, ting. Coffee with milk. Kutsara ray mo. Kutsara. Kung kulang sa kutsara kini. Unsay mo gusto? Big o large o small? Extra large. Alam mo ni Ping. Kamote. Kanin mo lauya day kuan. Mga anak. Matyo. Inhera ka sa aso. Oh, may palito ang rasan. Ang naman nasukad kay aron mag-ibot ta. Uy, dito na mo bidi. Kaya mahulog na imang. Kahulog ka mo dito ka. Ha? Kapi? Unsa man imo siyan kani imo sabaw siyan? Wala mas ako kadto. Na naon kami. Huy, napay plato oh. Uy, kuan man gud na siya oh. Humok man. Lang sa pala imo. Naon mga. Uy, naon kami pidi. Kamuti ra ko. Ang piling Sige, Lin. ang kuan kay Pangaon. Magi pamako sa imo na. Nakaisa din tingugo. Mali mo pagahin ni mo dalaga. pagkaman sa ilay pagkuan na dito sa imo. Ang tinday ani na. Ano? Uy naman na kaya. Pangaon ka guys. Ala, sayo kayo. Sayo kayo na mahaw. Maglatong kadong. Nga di ba ang pakanon kay Bilong. ay nasa lay kanong ba? Ay nahan sa kay ima-ima di sa tubagon. Pa lusutara sa kuno ako ninyo kay di man ko pakaabot. Sinog ba? Uy naray sa panukin sa ipangita sa sentral. Siya man nag-ingon na ka na iya. Ano itong kamuti? Luluyo. Kuha na ko. Kuha ni nang bilma ang kamuti ang salarin. Bye-bye. Ato na ko. Inyo na na diha. Aw, Huwag ang kulo. Unta man. Unta man. ya, kaya aron mag-apay ta diha. Luag. Taraw sa ta. Dilo ba? Ano yata gito basig ganahan sa sila sa kamuti. Masig wala na tubig. Lin, ininit sa palagbunde. Napay dagan dana lin? Napa man sa Wa ni ta sa dana. Wa ni ta sa.
Itong kuan baga man ako, dahil na ito kuan, kutsara. Ano magkakon nila? Butangin sa danalin dia. Ara ah. Oh, kamen. Ang kaya na mahurot. Hindi, magbutang din ko. Piko, sagay ko ko din. Isa, gait ko sa. Wala pa nagkape si mama. Aman to. Kamelo ka na dalit ko. Nag-diet ha. Nag-diet ha? Ay, sa ba? Nag-diet daw siya. Sentral na ni Maringo. Dili na ko mag-singkal. Kaya kami naman. Ang isang kami. Igop-igop lang tayo. A few moments later. A few moments later. Dihang humanami og pangaon, so karon di ay nagpa-sounds na pod na sila. So sayo kay sa kabuntagon no kay alas 5 pa man na. So si Hilin og si in nagrak-rak pag sayo kay chat man lagi. O nagpa-sound so lingaw kayo mi sa nga tanan kadlawon nga dako. May mansad lagi ning bukid kay layo ra man kay silingan, layo ra kay ni silang silingan guys. Layo sa mga silingan mo nang nagpabulhot-bulhot silang sunata sa sayo sa kabuntagon. So alas 5 pa. So tawat-tawar mi diyang nagtanaw-tanaw ang uban nagkamulo pa pagkaon ug nahuman naman pod og pagkaon nang hipos-hipos na po dayon o matik na po dayon na silang nagsayaw-sayaw. Mao na sa ang nagsayaw niya kana pa dayon nagsilig-silig. Mao po dayon nang gi-birthdayhan si Yoyo Condrado no. Kagawad na siya sa una diri. Nya 76 na iyahang edad. So blessed jud kaayo kay baskog pa kay sa nga tanan siya. Dili pa gid ingon siya nagsungkod-sungkod, baskog pa may pa magtanom-tanom sa mga bulanghoy, mga lagotmon, matik pa kay ni siya magtanom-tanom no. Ani siya so kana siya silig-silig ni tanaw-tanaw ra po dayon na sila sa mga sayaw-sayaw.
Hello guys, so karon day humanamig ni Nanita, so nabuntagan na dayon ta. Bitaw, manguli nami, kauban ako, o sila, unya din, napoy na ulahi, kay daghan man ni prebo yan. Pero sila, na mga kauban ako. Ya, nagamit na rin ako ang jacket ni ate. Kanyang salamat no. Okay. Lami ugod ganahan ko kay kanang bugnaw siya. So daghan kayong salamat sa inyong tanang support namo sa walang nagsawa ng among mga simple video. Sa wala nag-skip ng ads, daghan kayong salamat pod. Sa tanan nag-support namo, daghan gyapon kayong salamat.